Bugat kayo ang mensahe sa Ebanghelyo nga atong gibasa karon. Even the idea itself that Jesus Christ declares, I am the bread that gives life. Tuo ka, dili. Sa bag-o pang natukod ang simbahan, nituo sila. Nining anak sa Diyos. Nga mao ang pan nga naghatag og kinabuhi. Grabe ang ilang pagtuo. In the Holy Eucharist, they celebrated the Holy Eucharist even if they were going to be found out, the penalty was death. This is history. Nga, ang kasalugan sa Santos nga Misa, tago-tago. Nga naman, kay kung masakpan ka, kamatayon ang sentensya. And miracles happen because they followed Jesus Christ. And they were not afraid. Gikan sa unang pagbasa nag-ingon, naghiusa ang mga tao pagpaminaw sa gisulti ni Filipe. Sa dihang nakabati sila kaniya, o nakakita sa mga milagro nga iyang gibuhat. Sa ilan kag nagbuwag-buwag ang mga apostoles, tagsangyo sa pulong sa Dios. Signs and wonders accompanied them. Nagula ang mga yawa gikan sa daghang mga tao og naninggit pag-usog. Ug daghan usab ang mga paralitiko og mga bakol nga nangaayo. Busa na lipay pag-ayo ang tibuok sa mari. How good it is if we really believe in the presence of Jesus Christ in our church. Mumuni siya ang gi-research sa usa ka protestante, born again. Iyang gi-research og ningadto siya sa mga karaang mga simbahan. Sa bag-o pang na tao ang simbahan, adto niya ang tanang simbahan. Og iya nakit-an nga ang simbahan nga Katoliko doon nag-altar para sa Santos nga Misa, doon nag-tabernakulo para sa lawas sa atong Ginoo. In every church, and that makes the difference. Kay mailhan magnimo nga Katoliko kini simbahan, kay subay kini sa sinugdanan hangtod karon. When you say Catholic Church, there is the altar and there is the tabernacle. If it does not have an altar and if it does not have a tabernacle, unya naara dinhi kaning ingonane rostrum protestante na. Ha? Wala ilanan. Wala siya ilanan. Dili na sa simbahan. Assembly place. Usahay, budiga, convertible. Muna nga, moingon tigalita, Ginoo, salamat kay tanan. Because there is blindness. Na ako na, it is biblical. The Mass, the sacraments, the saints already existed before the publication of the first Bible. It was there already. It was in practice. So when you read the traditions of the church and the writings of the fathers of the church,
The disciples of the apostles, you will know nga kining atuag gikan dunay sa kakaraanan, gikan sa kamot sa mga apostoles. Galing lang ni ining atong panahon karon, gipang-usab ang mga pagtulunan sa simbahan. There is redefinition that a man does not know anymore if he is a man, because there are so many genders already. There is a redefinition of marriage. Nga maglibog ka, di naman ni lalaki o babae ang magpakasal. They are trying to destroy our legacy that we inherited from the hands of the apostles and what is written in the Bible. Nanginahanglan ko ning mga isog, kaning atong pagka-Kristiyano sa atong pagka-Katoliko, nga mubarog yun unta ta sa atong pagtuo, sa atong paghigugma sa Dios, sa atong pag-alagad kaniya. There is need. Bisan ako, mahal ako sa istorya. Nga naman, because I come from you. And what you believe in is what also I have. Muna nga kung manindot mo, manindot sa ko. O magkahiusa mo, magkahiusa ta. O ang atong simbahan mo kailap. And hopefully, magsugod na sunahuna, we can have the best parish in the Archdiocese. Papanggay pari ni sulti ana. Dayon, papanggay pari ana, wala ko nang isulti. Nga I dream, because this might be, and it is very possible, my last assignment, kani, Our Lady of the Sacred Heart. I will just pray. Kaniadto bitaw, bata pa ko, nangandoy man ko nga masantos. Ngunya kay lison din ko santos. Apo lang kita. Ha? Muna yung nga ito, kanang pangandoy ko libre na. But there are dreams that can come true. Just rely on God. Just believe in God. Hope in God. Aron, inunta po nga ang kalipay nga siya ay makahatag atong maangkon. Sa ngalan sa manong sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Manidog paliho.